Samot to niya. Te pinagmerienda ko lang din ni engineer. Mabisina ko. Puri siya, burburot siya ako. Yon. Nga dyan. To nakamay sa yung mga mulon na damdaman to man na. Ay, saan ko man lumaling mo niya. Oy, apay dito lang malpasain. Oh. Ito ko kamta. Lance, siya mo mang katungtong ni engineer A, napigpig sa kadjay. Pay. Daway Merienda. man tayo na amon. Un. Muhuntoy nga mo, dito pinagberienda. Gungok man na dyan, may sapay lang na ikarga tayo. Ayos. Nasa pamalpas sa ati Franz. So, engineer, computer mo. Pas may reference side. Sige, hero. Ano, agliaw tayo engineer. Mabising kami mo tayo, dito pinagberienda. Computer na pa yung Computer pa yung record na, engineer. Yam. Tayo pa ikong ikot, ang mula merienda tayo. Bon, engineer. Ibaka na yun, rumor di dilanan. Banog kakakali ata. Ay, may sa oras. Nagagagit kami no engineer nung nabsug Una. kami. Nice. Saka dapat ko mapatubay ito na engineer tini. Kaya magsusurbi tayo, nagimas mo magsugkalay. Uyom niya. Boy. Labi. Record. Mabalin ka niya yan, Danam. Mabalinat na engineer, ano, mangtid ka. Kanya ti kursunado mo, ipainom ka niya, engineer. Engineer, no may karok ti balik, pabalinak naman yun Oro siya engineer. Ano na yun? Pasyara man di abroad. Nanipo di sumuri kakto, yung jakto pa'y bumalbali pa'y. Di kayo pasur-sur yun, nakabali kaya yun. Takol siguro sweldo mo. Nga, pagbaybayad ko utang. Ayun, lihat na yun. Tayo na. Nagduro ni Franz. Nakitawag Engineer, dito mo tawag. Baka ata babae. Madi nga client ata. Baka babae na ni engineer ata. Ayun. Siyak mang Sa mga katungtong engineer ka ba? Nalay nga ata na eh. Lumakan. Ang pinigdip mo nga eh. Hindi ka mga pagdalo sa ato. Nakinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya gumagamit tamit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degree sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Magaling mo lang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Maya nagsilingain. Nay, Mahit ah. Nanay, nagdalos sa kadena na nay. Oh. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Sabi ni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Kapag kanino motor ato eh. Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkalas mo na natin sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo nga lang is nakadagrasa na ah. Kita man eh. Pagagatangan nga ikasta. Di TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Ang gurdura ito mga raw, gamitin mo di ka din ah. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos ni. nagkinis na rin na eh. Sa mga katungtong engineer ka ba? Nalay nga ta na eh. Lumakan. Ang pinigdip mo nga eh. Parang nang taman yung tanay yata. Ontay ko rin. Di tanay. Nagatiklain tayo, matrasin. Tanay Rizal. Oh. Oh, taman, madalong kami di talaga. Sige engineer, sumulot kami ng kata ha. Yan. Tinaurok pagrugan tayo nga raw. Boundary pa lang. Boundary pa lang, Jai. Oh, dito ka raw, tayo. Hey, ate ko ano eh. Nay, Bati mo. bati mo. Si kami balan engineer, nay kumsamot tayo. Basta Oh. sagutan man nagkitaklain tayo, tanong ato Engineer. sabi tayo. Sigurado mo lang mading mababaya ata engineer. Ha? Pulong ka kinibaga mo engineer. Ni, tapi sabong karabasan ni. Mas kumadyo eh. Sabi nga mitraw, north. North na pa north. Timbak na, ano, Ha? Ay, tapa na matay. Masagka pa lang ni. mga 30, north. Oo, aja, tumunog. Gunay. Suatan, kalimon ba? Ata boundary nataan. Suatan, Igaraw. nagunin. Kasi kagarotan na eh. Nagliyaw tayo, madala tayo mohon. King kagalan ah, sige mig kalay. Tungkol mga tatatan na eh.
Tagali auton siyak pa alam mo hon. Nakita tayo, reklamo ka pa ilang ko, pare-pares tayo mga mabannog. Kaya nagtapan. Dalamatan niya pa mo dyan yun. Baka damdamata matwang pay. Nay, kaya damat madi mo na yung panglugay. Baka, Satan, kaunig na. sige, pasit pay. Kasi unin na. Siyempre, pita garaw. Ano na yan, nagsiksika mga kalkalin boy. Walang ka mga tubay to niya. Na kayo ng dirab. Wala kang pay basay, baka madi ka siya di ko alam. Mukhang. Ito ata, namay nga naman. Sakto atan. Taon, naulog-lung na yun, damdam mo, madi man na yan aja. Nagpayag mo din ang alam mo unin. Payagay. Mabisina ka. Lawa mo na na. Siyempre ata na tamaki na, masususop na. Oh. Datan na puno partakan. Sabali talaga ti kabayo Pero may mahingin try mo na. Oh, kita sakto-saktaw. Basit pay. Basit pay. Baka may paalubad king kanya. Madi na mapansin. Talo na to. Dapat pantay tambak. Wala, madurdur ti kwata ay kwati kuligleg. Marutor pa eh. Ay, ganun yan. Api kasta gububog. Yawn. Sakto lang ata, siyempre nakuha na umulog pa yata na bumaba. Kinamutnan. Ang tabulong ko Masugat mo to sa akak. Yung kaya to dati ko maiwa. Ay, man dyan makatrabaho 2 Domingaw. Sayang sa udo taon. Lahat mo ko sahod ng dribin Kakabi mo na lang, pag-uton data. Nari. Chuchutin nyo. Baka pag-uton da. Kapag nyata na yung meaning TPE Smart. Nung talaga na lang ka. Poging surveyor. Pero to, puging survey ko lang na pinapangit ka nga raw. Balim mo lang please. Pangit na surveyor Tuturungan nata. Ay, Lagit talaga mo Puging surveyor gayam. Kano pangit tig survey pangit surveyor. Isa. Nga bay. Pagapaan soon. Damay, nabay. Pader na sisirain. Meaning nata niya lagit. Dabay. Nga. Puging supot. Sika lang Puging supot. Oh, sika. Lawang papanulo na. Aglalaga ta ka. Kita. Bagay, kabarbaro pa lang sa natin survey Oh, ta. Nga mo natin. Wala tan. Baka banking na Usud-sudin nyo kami pag-uton data, makaungot ni karoba na pag-uton na iyakar na. Una sukat tayo kasi jay. Oh, bali na tan. Taray tamuhog. Kanamata ka day. Diyan ta ako. Ikabil tayo pa, may sapay lang ata boundary ata ay manupay ti kabil tayo. Upat pa ya. Yun. Daw samot to niya. Tepe nagmerinda ko naman din ni engineer. Mabisina ko. Puri siya, burburot tao. Yun. Nga dyan. To, nakamay sa tayo mga mulon na damdaman to man na. Ay, saan to man lumalung mo niya. Uy, apay, dito lang malpasain. Oh. Ito kamta. Lance, siya mo mang katungtong ni engineer napigpig sa kadjay. Pay. Dawi man tayo na Muhon tayo nga mo, dito pa nagberinda. Gungok man na dyan, may sapay lang na ikarga tayo.